Ang lalawigan sa Bohol ang labing nagrabihan sa 7.2 magnitude nga linog nga mitayog sa Kabisayan ni atong Oktubre 2013. Duha na katuig ang milabay ug padayon gihapon ang pagbangon sa maong probinsya. Kapin sa 2.3 bilyones pesos ang gisaad sa Department of Interior and Local Government kon DILG alang sa pag-ayo sa mga edipisyo nga naguba sa kusog nga linog. Matud ni Bohol Governor Edgar Chato nga ang maong pondo gikan sa Bohol Earthquake Assistance Program sa DILG ug dako ang natabang alang sa rehabilitasyon sa probinsya. Sa kapin 2 bilyones nga pondo, kapin 300 milyones pesos ang gigahin alang sa mga livelihood programs. Gawas sa tabang gikan sa gobyerno, dako usab ang kontribusyon sa mga hinabang gikan sa mga international organizations. Matud ni Peter Ross Retuta sa Bohol Provincial Planning and Development Office nga padayon gihapon ang ilang programa sa pag-rehabilitate sa mga karaang simbahan ug mga ospital. Lakip na niini ang pagbangon sa tourism industry sa lalawigan. Ang epicenter sa 2013 magnitude 7.2 nga linog na himutang sa Bohol diin 208 ka mga tao ang namatay.